Ako si Alice, kinaingon, kung mulihok ang atong kanar sa set, buhaton yun at tanan, matambalan lang ang kipati nga kahidlaw sa lawas nun nga kalipay. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Kumanagid ko kaliko. Humuta na sa kuha, eh. Inig-abot lang sa kong bana. Kumpati gid meron. Uy, hala. Kinsa marong nag-doorbell? Basig si mama ning miabot. Da, magpantira kung ablis kamay nga pultahan sa akong gate, oy. Si mama rabitaw na. May noon. Kay nakahuna-huna og suro din sa bahay ang byuda kong inahan. May kay niya ka. Oh. Uy, Uy, hala, tutoy. Amo ning bata ay. Bobs ni ha. Tutoy ka karon. Bobs ay di tutoy. Ate, ate. Ano nagpantir man kami abli sa gamay nga pultahan sa dakong gate, uy? Laino ni mo, uy. Laino, eh. Ay nagtuo manggut ko nga si mama ang niya. Ikaw manggud ay ni. Pero okay na oy. Bata pa bitaw sad ka. Di ba dong Darwin? Makamaon naman kung maibugod. Hmm. Lumion mo, uy. Hilom oy. Ikaw ay. May gatas pa ng bakba mo no. Ate, naghatod ko aning linabadahan ni nana, ate. Ah, bay na dali. So dali Darwin. Dali. Oh, nerang sulsa linabadahan ni nanay nimo ha. Duwata. Ate, lumiag ni mo lawas, uy. Ang imong boobs, oh. Kaputi. Ang imong panty. Duta gid mo, uy. Ako'y nindot ang panty. Ah, Lindot man, bigat eh. Ah, Saba niya, uy, bad ka ha. Ayo anak, bata pa ka. Dako naman ko good. Oh, dako naman niya akong oh. Hmm? Ay, play dad nimo. This is size. Oh, this is size, kagamay ko nimo. This is size. Sabi ba na ako gamay? Bata pa ka. Oh, niya niya. Tarawa, tarawa tiyo. Hmm? Hmm? Tarawa tiyo. Saba niya, oy. Oh. Oh. Ang imo dako. Oh. Sabi ko na, be. Pakita mo na ko, be. Tanawa. Raw. Oh. Oh. Uy, Darwin? Kadako, gud ani kataas aning buhi nimo, gud. Hala, no? Oh. Nangisog ba ya? Oh. Lumion ni mo tiyo. Baka na mo Di ko na dong, be. Hmm? Kaya ka pa kumitaan ni, be. Oh. Oh. Pida, no? Di. Tako pa man yung imong buhi kaysa kung paano, dong. Nindot, agad aning kunitan, dong. Oh. Lamian ang gibuhat niyo eh. Ate. Oh, ate. Ang ako na ba na? Sir, na rin mo kiling. Isulod din ng balik ni mong puro ni mo. Pagprip, uy, pagdali. Uy, ang dating anak ni ng Malta, si Darwin. Ay, naghatod. Naghatod na siya sa linabadahan ni nanay niya. Di ba dong, Marvin? Oo, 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 sir. Naghatod ko sa linibadahan ni nanay. Ah, lami, oh, eh. Lami, agad, eh. Oh. Ha? Unsay lami ba? Ah, ah, Ha? Unsay lami? ah, ah, kuan, gining. Ay, sos. Gilamian na siya sa akong gipakaon niya. Ah, oo, oo, oo. Gipakaon man gud nako na siya sa akong linuto nga pagkaon. Ay, sige na dong, uy, lakaw na dong. Uli na dito. Og ingnan niya sa nanay ni Muhanga sa sunod adlaw may ipalabhada na sad ko. Ikaw lang uyay kuha sa labhanan ha. Sige, sir. Sige, ate. Oh, sir, sir. Are, are siya ako, sir. Are siya ko, ate, ha? Naluto siya? Ah, buwa, nagkikiyong itong naglakaw palayo. Gilamian lagi to sa pagkaon nga akong gipakaon niya. Nag-adobo man ko kog baboy. Hibaw ka na bitaw ining pobreng tao. Tagsarang makakaog lami. Oo ba? Ah, sige, tara day, sa kusina tara. Gigutom sa kura. Yung kaon ko. Dong. Oh, Bago pa ako liko. Ako lay unahang kaon, Bim. Umuto kining ako. Wa pa ko kain. ano ba? Na, sige, sige. Tara sa kwarto na. Ikaw na ako kung kaon. Tara sa kwarto, day. Tana tong kay kaniho rin ni mito kaya kong gana. Tana rin sa kwarto dong, Carling. Tani mo, day. Kumot pagit kay na kayo pa ko kaihi. Padong, pagit maayo. Ah, ah, kana. Ah, pa, Carling. Tarong, day. Kay, musulod na ang mayor. Tarong, na. Ni ah. Ah, sige na. Sud na. Tayo na. Sige na. Ah! Ah! Carling. Ah! Ah! Unsa? Gibati mo nga dili ka na matagbaw sa imong bana? Uma, mura pag doon ako'y gustong tilawan na uwa sa akong bana. Unsa may buot nimong ipasabot? Unsa may wa sa imong bana nga gusto mong matilawan sa lain, ha? Gusto kong mutilaw og mas dako pa kaysa akong bana. Oh, Ali, Muna'y gusto kong tilawan, ma. ay, nagbinag-o ka man oy, Alice. Kay ngano, wa ka di ay matagbaw sa buhi sa imong bana? Gamay day ng iya. Di man gamay ang iya magkod, pero Pero unsa? ta, nakakita mo kog buhi sa laing laki, ma. Na, ay, kagrabe ka dako og kataas, uy. Mura og katuluon ang gidakon sa akong bana. Unsa? Uy, kinsa man ang lalakiha ang nakitaan mo, ha? Kinsa? Ang anak ni nang Malta man, si Darwin. Kang dako ang bunal bata ama, uy. Taas pa gyud kaayo. Hikap pa man ganit ko nako ang iya. O, unsa? Si Darwin nga anak ni Malta. Uy, kuyawa gud yan ang bata agud. Ay, paanhion ko niya ng bata sa bay. Bida, nanggilok man hinuon ning akong ginhawaan, uy. Paanhion ko niya ng bata. Unsa? Pakuyugon ka sa imong boss sa Manila, balik usa ka semana? Oo, day. Ako ra may suod na ang among boss ko. Oh, nga ako yang nahununaan nga dados Manila. Sa kasimana ra ko, day. Uy, yun ya. Usa ka semana sa di ko aning dili makaturjakan. Ay, ang kwantaro na sa ila. Dili man ganun sa semana no, kadugay ana. Kalagot, uy, kalagot. Ikaw no, Carling, no? Imo pag yun na, kita din yung imong boss ay. Ay, aron mo tabang siya nimo sa pagpasabot, day. Kay, mangluod na mo kagwan. Unsa? Ikay pasabot niya, boss, oh, boss. Pasabtar ko na siya, boss. Ah, Day, alis. Usak si Mana raman mi day. Og dakong kantidad ang akong ihatag niya inig pauli niya balik sa ato. Daghan man gud mga produkto nga komprahonon sa Manila. Ang tinuod good boss, no? Di kidon ta ko ganahan na mabiyaan ko sa kumbana bisag pila lang kaadlaw. Uy, kay kinsa naman lang motor jack na ako kung muliho ka nga akong gana. Ah, gamit lang sa taong day. O di ba balhibos manok. Alo. Mientras tanto, mientras tanto na to. Nagkilok ka na, boss. Uy, di ko anang taong, boss. Uy. Ikog sa butakal. Samot. Di lagi ko anang talong. Mabalik pa lang na, boss. Ah. Maglisod niya hinuon kog hulpot. Patas ka. Unya ipaunsam na ni nato ron nga trabaho maning iyahang pag-antos Manila. Siya mo gud ako napilian nga maoy akong dad-on nito. Basta agwantahan ang una day ha. Nga di ka matubjak kag usak semana. Kung di ka gustog taong, naan ba siya usbon ko, balhibos manok. Ah. Balhibos iring, bra, pabako ng imo. Lain na ni mo tambag, boss. Uy, di lagi ko ganahan na ng balibo. Ay, sige na lang, uy. Agwantahon na lang ni nako. Saon taman. Pero ha, basta ha. Usa ka semana ra gyud ha. Usa ka semana ra gyud, Carling. Ay, kanahan. Milihok mga kong kana. Animal, biyaning watay bana, uy. Kapoy kay Stodlo. May unta kun mo anhitos Darwin da. Kasi akong paungawan sa lutong bata kay dako kay bunal. Ay, lami agad ay. Oh, may nakardala. Si Darwin na ron. Siya na ron. Lamian na kita eh. Nito kayo na ginang akong ganag maayot ha. Karon kang Darwin na ka. Ikaw ang akong pangawon sa akong gipati nga kauhalipat. Hala, hala, ate. Gihubo nimo ang imong bra ug panty. Ah, lamian nimo, ate. Eh. Hala, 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 ate. Nisugod nagpangisog ang ako, ate. Ribi, ribi. Pabunta ng imong short of brief. Hala, ate. Wow! Kanindot naman ang yung aning imo. Oy, Hubo nimo nga ako, ate. Alam mo ko, nebe. Hala, ate. Eh. Ilok, ate. Eh. Padayon ang kanilang imong mayor sa ako. Ay, kini. Ay! Ay! Lami. Ay! May nahitabo kinabak sa batanon nga si Darwin. O, tungod lagi kay wa pa man ko'y anak, mura jud kog na virginan. Pag uli sa kumbana gikan sa Manila. Ay, ako na lang gipanot pitaw ng iya ha. Mao kato mga kasama ang kaagi ni Alice, dinhining tulumanon. What's the style? Ako lang gipanukpik ang iya ha, style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos.